ang sambingay ni Hesus nga nagtug-an sa pagtubo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, gihulagway sa gibuhat niya o sa gibuhat sa mga nagsunod niya nga mao ang iyang mga apostoles. Nahitabo sad ni sa kinabuhi niya mismo ni Hesus nga nagsugod siya sa gamay nga sinugdanan diha sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Siyam siya ka pila na ka buwan ang bata sud sa tiyan? Siyam ka adlaw, semana o buwan? Siyam ka buwan niya motubo ng bata sud sa tiyan sa inahan nga wa kahibaw ang inahan nganong nitubo. Nag-anam lag kadako ang iyang tiyan nga inigabot na sa mga siyam kabuan, mugawas na sad ang bata. Ana, kuan sad ba mo? Lihok-lihok siya ditog maayo aron nga mugawas. Nya samtang alimahan sa inahan ang bata, kada adlaw igo ra gyud na niyang pakanon, patutuyon. Gasige lang sa nagtubo ang bata hangtod na gyud nga mudagan, hangtod na gyud mo eskwela, mahimo na sang kusgan niya musuyop. Wa na mao na ending, magunahon na ka sus manuyupay na kayo, siga na kay mata sa una buutan kay ni pagkagamay pakaron di na gyud mabadlong o ka usahay mahimong pare ana. Pero wa kita kasabot kada adlaw unsay tinuod gyud nga nakapatubo. Una nga gipakita lang sa Ginoo nga kining atong paningkamot dinhi sa kalibutan isandi gid nato sa nakahibalo sa tanang butang ug nagkontrol sa tanang butang ug panghitabo sa universo ug kana way lain ang Ginoo. Nagilingi imong tupad inakinsay ga control sa inyong pamilya karon. Sagaran ra ba mga ginikanan kusog kay mo kontrol og pamilya. Anang ako gyud magbuot. Ana, no? Arisgado kayo ba? Mura gyud og makakontrol. Gabi ibitaw ga motorcade man ta sa unang adlaw. Niya ako dayong gi-announce nga mukuyo gani mo sa motorcade, kinahanglan maayog kondisyon ang inyong sakyanan kay lisod ang daan. Nalimtan akong announce nga maayo untag kondisyon sad ang driver. So ang atong sakyanan dinhi kana akong pagasakyan kanang Innova maayo kay nagkondisyon kay bag-o man anatong gipakasa dito sa anang Toyota. May gyud kay pagkakondisyon. Pero ang driver nako si Edgar wa di is kondisyon. Nag-LBM siya, nag-dehydrated na di ay, o niya, gipugos gid niya og servisyo drive. Kumpiyansa lang po ko, pagdulhog na dito may dapit sa may kaning kampaso, ning kalit lang siya ingon, pagdayo ng dool sa iskina, diha na ba na nagsayaw na ang katong mga taga-chapels kampaso, ingon siya, nalipong mangkudre. Diri may usa ka driver, si John kuan niya nako pulihi John ako unahon na muhunong si Edgar sus nituay manon ang liog na kuyapan man ni sandig naman ako niya gadagan ang sakyanan niya ako di man ko kamaong mo drive. Niingon ko niya pagkaduol na gid ngadto sa katong sayawan nga padung ang luyo atong ilang murag gihimong murag chapel pang nangadto sa ubos pagsud gyud sa dong sa kanini ang Innova ngadto sa ilang payag-payag katong gihimo-himo nilang murag chapel nya nilahos na ngadto ang niingon na lang ko mauna ni Lord ana wa naman nakuyapan naman akong driver mo siya sige pa magdagan ang sakyanan nya unsa man sa ipugong atong huyang man to kayo kawayan naman muralag papel nga gilusot sa kuan niya pagdayon yung anak sa Innova nga padong na muhog ni Koto
Diha di ay tuod nga ingon anak kada kataas, tuod ba nga laya. Ingon anak ra gyud kataas, ni sangit siya mura siya nga siyak ba nahangir ang kuan gamay unya wa matiwas og ka lahos. Usa na lang to katuyok sa ligid, mahog na gid atong amot sa to kalaw muno na ang pangpang didto adto gimisangko atong kabulihan dito sa ubos. Muagi usami atong mga tingali, manam to mga manggang gagmay dito sa ubos. Muagi usami mga dahon sa mangga siguro. Una pa may moabot ngadto atong kabulihan ug adto mi dito tiwasan. Ya diha nang nagsige ng mga tao kagubot. Diha pag ito'y bata nga hapit maligsik pati taong sayaw-sayaw sa bata. Sus ngadto naman magi nabunlot siya akong kuyawan og naapil og kadasok ang bata kay diha may gasig hilak. So para ninyo mga taga Campaso Chapel, salamat sa inyong pag-ampo nya, salamat nga way na disgrasya apil na ning pare din agid unta ni kamisa karon nya relax ra kay ko ayan ako kaniron sige mi ditong panganaog daghan magsakay nya dito sa ni saka usa driver Brad Henry iyang gipaandar nako kaniron inig andar ani muliso gani rong ligid mulahos na gid mi ani may gani wa gyud ka paandar Brad Henry ambot na ratol baga to siya ingon di kanaog na lang diha pader kanaog na lang ako naman lang usan hibilin so nanaog ko nya relax ko dito sa daplin naandar na gyud giduot dugay sa kay nakaandar kay nahangir naman ang ligid sa loyo kay ning ana na magyog aksyon ana nagsiko gunahuna ba kahinay sa dagan sa motorcade kakalma sa higayon kanang malinawon kay ba nya mukarito di kamatay ang pari ug ang driver o kuyog nako ang ato rabang kuyog sa nako sa Daymarga pila pa toy kuyog nako dre puno mami ug mga matay ming tanan way muluto karon kaadlaw na patay magot man ni sila nya wa pagi mumisa sos ang resulta mukalit lang nya tog announce wa nas pader di na matiwas og kahalin atong slot mao na tiwasan na gid ninyo palit karon kay basig karong hapon wa na sako ighuman ra ba ani nasa koy misa dito sa Kahugan sa among lugar magmisa ko karon nya magsakay ra ba mi dito og motor mas lawom pa ang mga pangpang dito ng among agian kaysa tong pangpang ganiya aw gabi usa lang kaliso sa motor kay murag gamay maganig jotay aning lamisa ang daan mo'y subayon sa motor gamay lang gangi ditso na sa nang ambak pangpang nya ang sama sa inyong unahon na muadto ko dili adto ta muna padayon lang kita sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi kay ang nagkontrol ang Ginoo wala na mi kontrol sa sakyanan nahibaw naghuna-huna na jud kung mao na gid ni mao na ni ang katapusan kay kahibaw sa katong lugar nga pangpang gitong ubos pero ngano mang duna mang ginahibiling tuod nga laya aw laya ba to sa murag laya nga nakabangil gid ana ra man sad kataas nagkinahanglan na jog ana kataas nga tuod aron lang gyud mga siguro mga 10 inches aron lang gyud dili malahos og kahog ang inuba nga nagda og pare og nagda og mga uno matingal ito kabuok das driver pito unta to mga matay or maangol ato aros Edgar gi-admit sa ospital mahintag makabalik pa to dinhing buhi ato lang sang iampo ana no nag-LBM day siya 2 days nga nag-dehydrated na nya pagara-gara lang gid ba nga kanang maikog sa tingay siya nga sige siya kasakit pagara-gara pugos og drive mo na tulo upat gid ka o mga tulo ka kondisyon tingali ang kinahanglan kon moapil sa motorcade maayog kondisyon ang sakyanan maayog kondisyon ang driver unya maampuon ang nanagsakay mga buutan man tong akong sakay mas buutan pa man tos pare mao tong nada sa kus ilang kabuutan wa mi matiwas pero usahay sad tiwason man sa Ginoo kay si anhing Bishop Chupilo Kamomot buutan man to kayo namatay man sa car accident no
di gyapon nato masiguro. Pero kaning tulo mao importante. Ako lang ning gihisgutan kay ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan risgo kayo. Wa ta kaybaw kanus ata matapos. Pero ang importante sa Ginoo ang adlaw-adlaw natong kinabuhi. Munang baligyaan ta mog slat karon basin pag mahurot ni kay maghunahuna mo nga basig wa nay mamaligyag slat ugma, no? So ang atong SBF dag na natay halin nga 8,635 na apay 51,365 ka slots nga available niya tag 500 pesos per slot ni siya. Bisan lang karong buwan na sa di pa ni matapos mamalit tag sa ka slot ani niya naasay halin nato sa Santo Niño, Healing Joy of Santo Niño para ni sa atong Pista Senior karong February 3 na natay halin nga 6,824 ka slots na apay 18,176 slots nga available tag 100 pesos per slot. Paliti lang sa ninyo tag sa ka slot kamong tanang naminaw. Nya naa sa tay 50 slot challenge nga tag 5,000 per challenge. 5,000 pesos na nasa tayo nadawat nga 5 ka 50 slot challenge sa HGSN. Di ba? Salamat sa Ginoo karong adlaw atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Padayon tang magampo o magdebosyon ni Senyor Santo Niño sayod ta na kon iyang palambuon o padugayon ang atong kinabuhi siya ay nagkontrol sa tanan. Ang pinakanindot atong itugya niya ang tanan. Manindog ta